So update lang sa ato ang opposite propagation, no? So medyo sad ta karon kay because 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 okay, look what I found sa maning mga ulod ginakaon ang ako ang tanong. Luwi na kayo. God, ito ba ako kita. Karon pala na ako nakita gikan pamanggod ko og marble nag-work me dito. Pagbalik na ko ning ani ng itsura. Ay, wala man nik mga tumanday pa ba? Kaluoy. Murot ng dahon. Nagkuhan na tayo mga ulo. Luoy kaya akong tanong. Very bad news today, no? It's like bad news after bad news kay we found out nga di na dito mao duha ka plants ang gipang kaon sa mga ulod but daghan pa di ay kuha na gipang transfer ang katong kailangan ipang rehab kay or halos gamay na lang kayong dahon ang nabilin. Very sad yun guys kay wala ko expect ang dagang kayo ni sila actually dahon but pagbalik na ako gikan sa marble upaw na ulahan kayo ang mga ulod libre kayo sila diri sa dahon, no? But good thing kay ay ginahinag tubo din no? And tanaw tamo kung sa pailang di pang damage ng mga tanom na ko guys. So mao ni sila karon, no? Katong gipangkuan ako og ulod. Yan. Luoy jud kay nga upaw na siya. So katong ning kaning duha man to atong gipakita last time. Mo ganito kailain nga mga biktima sa mga ulod. Yan, tanawa guys. Ako nako padong marble, daghan pa kay ni sila dahon labong pa kayo. So pagbalik na ko after 3 days mo ni ako naabtan. Dati ni siya dito dapit banda pero ako gipang balhin para matutukan ako sila ba mura bitaw marehab. And labong na unta kayo ni ilang dahon dagko na unta ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaya na pang bangag-bangagan na sa mga mayuhon nga ulod maglagoy kita ni mga higad ba higad Pandamay kay mga higad. Okay, about sa ulod, no? Nganong na ay mga ulod diri sa ko ang gamay nga garden. Well, nagtanom mi og mga plants nga nagapamulak. And usual man good pag naibulak ang mga plants, guys. Of course, nag-attract siya ang mga butterfly, mga paru-paro ba. For the natural cycle sa sa flower, ginasakit ang something sweet. Ang butterfly manggod once nga nagasap siya o katong juice sa flower ay doon kalimot kung si tawag na kung asa to siya dapit nagatupa-tupa sa mga bulak dito pud siya nagapangitlog. Now ang itlog eventually mukuha na siya, mahimo na siya og ulod. Tapos ang ulod para makasurvive guys kailangan niya mukaon. Primarily ang ilang ginakaon is mga dahon. Now affected kayo ang mga plants nga duol sa kaning namulak na mo nga tanom which is the kumintang ang tawag kung familiar mo. Pink flower o sa yellow na ay white. So I have the white and pink flowers and daghang kay mga libangbang or butterfly ang nagatupa-tupa sa ila. So mo to ang reason nga nagulod niya sa ang mini garden. Kung si Papa pakwaon sa mga ulod ilan ihagi ng pamatyon totally killer kay si Papa sa mga mga peste lagi daw niya walang siyang kuha
wala na ko siya gipatay, then transfer na ko siya to other place which layo-layo diri sa ako ang area or ako ang balay. Hindi na ko kaya mo patay og ulod. Naglangod ako but dili na ko kaya patay because there's life among those little creatures na to nga mga amigo. Natural method lang ako ang ginabuhat. Wala ko yung gina-spray para ma-prevent ang mga ulod or mamatay sila. Kumbaga, wala silang mano-mano pagtanggal ikan sa mga dahon sa or sa mga punuan sa kuwang tanong. Guys, so medyo sad ta karon. Sad face. Na ako'y bad news sa inyo ha. Okay, regarding yapon sa to ang opposite propagation. Wala na yung pag-asa nga mutubo ang sprout or mugawas ang sprout sa katong nag-inusa na to nga apple no guys. Kay tanawa ninyo. Mo niyang nahitabo. Kuha na ko ha. Guys, so mao ni ang itsura sa ato ang nag-inusarang nga apple pipila ka mga adlaw no. Ako ang slaton siya, so wala gid siya murag walay sign of life sa iyang sulod. Yan. Kasi Ana sila gawas ang sprout. After 10 days daw nga imo siyang gibalot sa basa nga tissue paper, pero wala tayo makita nga ning turok or wala ning gimaw nga sprout no. kasi Subot pa sabot guys, ang ato ang first attempt sa apple seed propagation is fail. It fail. kasi But dili ta din na muhunong because syempre ana sila try and te. But because guys, very committed ta og dedicated sa to ang goal nga magpatubo og apple sa to tugkaran no o sa balay nato. Ato ang buhaton ng ato ang second attempt. Although first attempt na to, first try is epic fail siya. But nakoy na found out o nakoy mga na research about sa apple seed propagation nga pwede na to i-try sa to ang second try. This time, nanak ko yung mga liso. So dati isa lamang to kabukto but karon gidaghan na nako siya og liso sa apple. Okay. And so pilam ni kabo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaliso. So murag gyapon na to ang buhaton, ibutang na to siya sa tissue paper and ipasaon. Okay? Mani ang sudanan guys. Ato ang itry ang lahi na pamaagi no. Dati ato man siyang gihumol sa tubig for 8 to 10 hours. Basig mo ato ang cause nga nung dili mo tubo ang iyang sprout ba. Then diretso na nato siya. So nagpa-dry up na ta og apple seed kaning 8 ka buo. Ibutang nato siya dinhi kay mo ng container, then tissue paper. Yan. Wala siya guys. Next step is basaon na siya. Okay, ugaman siya, tuwa siyang basaon. Okay, ato ang isprihan guys ang liso sa tissue. Tapos tabunan na pasunod na to ang excess na tissue. Ayan, very simple lang man siya. Kung ganing na-inspire ko nga, murag kaya ra na din nato ni magpatubo og apple. Ang mga steps niya is very simple lang man. So, same thing guys, ato siyang i-maintain ang iyang pagkabasa o moist, no? Let's wait for maybe more than 10 days siguro bago mo gawas ang katong sprout. Tapos, cover. And then, next update na to is unta magkuha na siya na mugawas na iyang sprout. Hopefully, please. So there you go guys. Dili man successful ang ato ang first attempt sa atong apple seed propagation, no? But there's always a second chance and more chances pa gyud para mabuhat natong tama ang ato ang ginabuhat. Okay? Kung kamo na ay mga suggestions, tips or mga advices kung unsa ang pag-grow sa apple or bisag unsa nga mga plants, please ayo lang mo kaulaw nga mag-comment
or mag-like sa ako ang mga vlogs. Okay. Na-mention ako nagikan ko sa Marble guys, no? Dito ko for 3 days para mag-introduce and mag-promote sa among Hotel 101 project. By the way, I am a licensed real estate practitioner. Muna ako ang bread and butter for maybe more than 2 years na. If you want to know more about the hassle-free investment na gina-offer sa Hotel 101 Davao by Double Dragon Properties and Corporation, at ay link sa ato ang description. Okay, please click lang para mahibaw-an ninyo kung unsa ning hassle-free investment nga gina-offer sa Hotel 101 Davao. Alright? Pwede ta mag-set og meeting, either personal or webinar nga which nga uso na karon para mas safe ang ato ang pag-istoryahanay, no. So please click the link lang and you can check out my Facebook page which is Hotel 101 Davao Office with Roj Haka. And there, after mo ma-check ang mga posts na ko dito, pwede ta mag-set of meeting. Just private message me, explain, and ma-share na ko sa imo how or unsaon nga mahimong hotel shareholder sa Hotel 101. So, mauna to guys, no? Mga mammals din ha. Salamat kayo sa pagtanaw. All is well. And I hope you are doing well karon. Alright? Please watch aning mga videos na diri sa kilid-kilid. I-click lang ni para ma-update pod mo sa uban akong mga content. See you in my next vlog.